Okay, so God is good. Ano the time? Amen. Hindi mo katapad diha. Ina nga ayo sa pagkukita. Paminaw sa kasapulog sa Ginoo. Ha? Atong ipunting igsoon ang atong matag usa ka hunahuna karon. Tong kaugalingon diha sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise God. Tungod kay kini nga panahon igsoon sa kini ka kahigayunan nga gihatag sa Ginoo kanato kay dili tanang panahon maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Ito no? Dili tanang panahon sa atong kinabuhi makadungog ta sa pulong sa Ginoo. Abot ang time igsoon nga dili nakadungog sa pulong sa Ginoo. Okay? Abot ang panahon igsoon nga nay dako kayong kagutom nga may tabo dinhi sa kalibutan. Ingon ang Biblia, dili kagutom pinaagi sa mga pan o pagkaon. Kundili kagutom sa pulong sa Ginoo. Amen? Muna nga, samtang aduna patay kahigayunan igsuon nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Ato kining tagaan og importansya, tagaan kini natong pagtagad igsuon. Amen? Hallelujah. Kay sultihan ta may igsoon, mabot ang panahon nga wala nay Bible atong mabasa. Kana mga Bible apps sa atong cellphone mga wala na. Ang Bible ilan ning iban. Di na kakitag Bible, ang mga Bible ana nga panahon igsoon pangsunugon. Ang tanan nga magbitbit sa pulong sa Ginoo, magdala pulong sa Ginoo igsoon pangdakpon. Magbitbit kang Biblia dakpon, mabot na nga panahon igsoon. Gani karon nga panahon igsoon nagsugod na. Sa gawas nasod, sa Amerika ay mga lugar dito igsoon nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo gidako. Una nga, samtang aduna pay kahigayunan dinhi sa atong nasod karon mga igsoon nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo atong tagaan kini dako ayong pagtagad. Amen? No? Kay mula gina sa akong giingon maabot ang panahon nga mangandoy ka nga maminaw ka sa pulong sa Ginoo pero wala nay magwawali. Ya? Ito mo? Abot ang panahon nga wala na magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug mauna ang panahon ang kagutom sa pulong sa Ginoo. Mangandoy ng mga tao ug mga pastor nga magwalis kadalanan. Mangandoy ng mga tao ug makadungog sila pulong sa Ginoo pero santo say dili na sila kadungog. Ano man? Wala na pulong sa Ginoo nga ipaabot niya ang panahon. Kaya mo na karon igsuon, higala, atong tagaan kay dakong pagtagad ang panahon nga gihatag sa Ginoo kanato nga makadungog ta sa iyang mga pulong. Amen?